Uy, unsa man ni akong naong nga. Hoy, Star! naunsa man ni akong. Siya naman to. Oy, Hoy, ano na yung ani man ni ako na? siya man na mong naong Star! Di ba ikaw may akong gipapahid ani? Yes! Fermentera yo kasi piat ba? Unsa man dahil mong gibutang ani? Hoy, Oh! di ba sunblock akong ani? Abe man ako og Unsa man nga sunblock imong gibutang dahil ani day? aw sama na di ayoy. Sunblock dito papahid sa mong naong pistol. Ingon kita ko ikaw pahid. Abe man ako og tire block. Ulak sa imong naong labayon kag ligid ron. Eh, sige na be. Sige na na ngayon natin ng wala rin na ngayon. Sila hindi nitawahan na.